gusto ko talaga sabihin sa inyo is, wag kayong sumukong mangarap. Wag kayong sumuko na tuparin yung mga pangarap ninyo. Kasi kung hindi kayo magsusumikap sa buhay, wala kayong mararating. Wala kayong mararating. Tulad nito. Kuya! Hi ka sa vlog ko. Hello! Yan kuya, sikat ka na! What's up mga kagago na ko da? Here's your boy CJ again for another back-to-back and back-to-back video. For now, no, let's talk about Buknoy. Oh, naro ko usang masulti nimo. Bugo ka. Although sa una wala ko nag-think nga nay bugo nga tao. Pero karon nakita na ko do. Kibaw ka nga nung niingon kog bugo ka. Kay wala ka kibaw unsa ning word nga respeto. O ka ng humility. Sa respeto bay, wala na gipili nga tao bay. Bisan basurero pa ka, college degree pa ka, or bisan presidente ka. Once na kay respeto, respetoon sa gasaw sa katao. Mo ano akong mga gipang-ingon ninyo, di ba? Ang usa sa nga nakita nako sa uban nga YouTuber ron. Muangat na gani sila. Muana na lang ay. Mudakko og maayo. Dili na sila kibaw unsay content nga nindot ug unsay content nga maayo. Ilaha basta kay naalay ma-content. Ug mali sad na. Gitawag mga ka nga influencer. Buhata sad nga tawagong ka influencer. Dili lang kay buhaton nimo, hunahunaon sa dimo para sa imong mga viewers. Kay nidakko naman ka. Ay kog ina, nidakko sa imong o. Ayaw. Bati na. So that's for today's vlog guys. Nakamata lang ko kay tungod ana nga issue. Like daghan ako makakuha na sa base Roy. Daghan ko na pasahan or na dunggan na nga video kay as in na viral gyud siya pero batia sa doy. Na viral ka sa kabati nimo. So kana lang sa nga video, okay? Peace. Pataas. Mga bobo!